Buntag sa tanan. Pangalan si Gito. Magwali ko diri sa 1 verse 1 bit sa 4. Paingon sa 11. Sa diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit. Ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga ginganlaghuan aron magpasaksi ngadto sa mga tawo nahitungod sa maong kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang magtuod ang kahayag moanhi sa kalibutan aron ang tanan magdanag sa kahayag. Ang pulong dinhi sa kalibutan pinaagi kaniya gibuhat sa Dios nga ang kalibutan apan ang kalibutan wala moila kaniya. Ako yung nasabtan diri kay kuan jud kanang ang pag naang kahayag di jud mabuntog ang kangitngit kay kuan man din kanipod ang kaning pulong buhi yun ni siya di yun ni siya patay kay pag magkuanta mag-share ta sa kuan di na matingala man ta nga imbis dili pa ingato imong gi-share tingala naman ka nga lahi na daw tingala ka nga maayo na kay imong gi-share bitaw nagagamit na ka jud sa Ginoo. Kuan jud kaning pulong di jud na siya baliwaan kay kuan man siya kanang mao man ang kinabuhi nga kuan nato nagpamatuod nga mao jud ni siya ang kuan og pag naampod diri sa kuan sa Biblia naa jud diri ang tanang pulo naa jud diri ang mga sugo niya. Di naapod diri tanan ang nabuhat ni Hesus sa una bitaw panahon nga kuan jud nga katong gilangsan siya sa cross. Ug katong nagkuan pud siya nga pag naatong pagtuod ra kang Hesus di maayo jud atong balatian kay nauntay pagtuod jud niya. Makuan mo jud din moingon siya nga magwali sa tibuok kuan nga magsangyaw sa kuan ni Hesus sa iyang mga kuan sa iyang mga pulong kuan jud ato jud tuuan kay gamiton man ta niya pinaagi siyang pulong kay naman jud tay pagtuo. Then agatong didto pod sa 1:14 size nga agkatong kuan bitaw nga siya ang dalan nga ug kamatuoran po. Walay makaanhi sa gingharian niya kay kanang wala sila pag wala sila mosunod kang Hesus kay kailangan man jud ang pagsunod kang Hesus kay pag dili ta mosunod kaniya malaglag man ta padung sa impierno. Nga ang katugong kuan nga siya ang panjod nga mao ang nga siya ang pan nga makabusog nato og dili nga di na ta gutmon og di na ta uhawon nga siyang kuan. Then maora to. Amen.